Okay, welcome na ta sa Colorado karon picture ta diri while liyok-liyok. Nya unsa man manginom ta? Okay, imong turno Cherkon. Daphne nasad. Ako nasad. Cherkon ni nasad. Yay! Cherkon, close up! Daphne sige dap. O kani katugnaw-tugnaw ug karon pagid ko katisting ug snow from high. Yes kay first time pa jud nako kay ug karon gitugnaw ta diri sa lake. Mao ni si Kakay ug ako na pud na. Okay, ngisi-ngisi. Maning bukid sa Colorado. Hinahinay na tag video. Okay, nagpagas. Daw ng picture may diri. Bahalag tugnaw. Okay, nanatas dito right. Picture video. Okay. Padayon ng tagisi. Murag nasa Switzerland. Tsada gyud diring dapita. Ambot lang unsa na akong istorya basta magisi-ngisi lang ta. Na siya mo nay bulak o mo na di ang breakdown tan sa sentro dito ang tram. Okay, musaka ta diri ko bugsige na ko okay. O ngisi lang murag wala ga video pero ga video dai lang murag igno nga war kabalo pero sira dai nag video apil. Ngisi lang sige tarungan ti Jules ay pagbugot ya doon sa bay taon. Mo na siya ang lugar sa Telluride. Lag mo diri kay libre rami nagsakay diri. Mo nang gangisi pero wa ko gangisi karon. Ana smile jud kay hastang grabe ka close up sa auto na lang. Okay, Daphne sa ano gisi mo na ang mga kahoy o nas likod. Okay, ngisi na sadta. Kuya ko, picture sa tuyok na po. Tuyok. Dito tuyok guys. Sorry. Okay, mo lang katong singalan ito muna to. Okay, wala lang pero muna dito. Grabe lang yung ngisi hastang plastika o sapatos. Agi na ang gondola o kanang mura o cable car. Libre ra na siya. Itong paspasan o mga iro o van go. Video na po ito. Sus, nauntaman yan. Ambot ka ng kawanan ni Clara itong storya. Basta mag-peace. Tantali, ulat-ulat na kadali. Okay, yes. Okay, Cherkon, birahan na ng bike dia. Okay, karon kay wala nag-video, bahala na. O si Daphne, hilang mo dia sa padap. Okay. Sus. Cherkon, imo na pong turno. Tuyok, lakaw, Cherkon. Ngisi sa takadali. Ngisi na punta. Ngisi na sadta. Okay, nang sapa lang na dia. Okay, hulat sa ko sa ila kinag-picture pa sila. Okay, Kakay Bujak. Okay, diri ta padulong sa bus ngisi na punta. Kakay og nanay og ako ang ngalan na awat ta dira o pangapilang mo hulat sa takadali kay mauli na ta. Lakaw sa Tadiptos Mercado, Pabutas Mercado. Okay, mo na siya og hunong takadali kay picture ning tulo apil nako. Mao ni si Sir Julie og nangaon na may kagipang gutom na hala ka dia ngisi kaon o naipan na Christmas tree. Si Daphne nagtakaw-lakaw. Exercise na siya. Ngisi Dap. Ngisi Kay. Ngisi Nay. Okay, Cherkon, imong turno. Ako nasad. Yay, salamat sa pagtanaw. Bye-bye.